Hello mga kagoryo. Good morning. Nanapod si Team Goryo, no? Mag-istorya na budta karon sa about sa ubo ug sa utot. Sa wala pa nagpandemya, no? Sa wala pa ang pandemya, kung mangutot ka sa kadaghanang mga tao, wala ang mga tao sa mo. Kaway batasan magining tawhana. Ala utot magay baho ra bagid. Lakuan ka sa mga tao. Buwag lang na sila sa mangutot ka. Ug sa wala pa say pandemya, kung muubo ka, ha, ingnon kas mga tao nga, oy, advance Happy New Year. Ha, pabuto man. Ha, i-comfort ka taimnon kag tambal, hapon pa yung likod na. Tambal. Ana. Karon nga nagka-pandemya na ta. Disadvantage na kayo ang ubo ug ang utot. Kaya kung mangutot ka karong panahon na sa daghang tao, anaon pa kas mga tao. Nagjud ipagawas jud nagjud kay doktor may masapian na kung di mo na ipagawas ang utot. Simhuton pa. Litson may sudan. Di siya dili managan ang mga tao. Simhuton pa. Pero karon kung muubo ka sa kadaghanang mga tao. Pagmas. Dagat. Kasi di COVID ni. Wala sa mga kagoryo no. Diferensyado na gid sa una. Sa una wala tay pandemya, karon nga natay pandemya. Ako ra ta Ginoo mga kagoryo ba. Wala na siya. Thank you.